Naglaum ang Senado nga mapadali ang impeachment at trial ni Vice President Sara Duterte aron dili malangan ang diskusyon sa nasudnong budget. Nga priority nga balaodnon ug uban pa nga mga imbestigasyon nga gitutukan sa institusyon. Sumala pa ni Senate President Sherwin Gatchalian, ilahang giawhag ang prosekusyon ug depensa nga pamub-on ang schedule sa pagdungog, pinaagi sa pagpakunhod sa gidaghanon sa mga adlaw sa trial ug mga saksi nga muhatag lamang og sasama nga mga testimonya. Dugang niini nga kung ang testimonya sa mga corroborative witness lamang ang anaa mahimo kini nga pakunhuran aron mapadali ang pag-uswag sa trial. Samtang iduso ni Senadora Makino ang pagpagawa sa tanan nga mga ebidensya nga ipresentar sa impeachment trial ni Vice President Duterte aron mahimong mas ablis ug transparent ang proseso alang sa katawhan. Sumala pa ni Aquino, mopasaka siya og mosyon atol sa una nga semana sa pagdungog aron hangyuon nga ang tanan nga mga ebidensya nga gipresentar sa duha ka habig ipahibalong ngadto sa publiko. Walang kulay, walang kaibigan, walang kaaway. Mga kababayan, magsisimula na ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Gagamitin namin ang aming social media pages para makalap ang mga tanong at mga paksa na mahalaga po sa publiko. Ito po ang aming pangako. Hihimayin namin ang ebidensya, sisiguraduhin namin na magiging patas ang paglilitis. Walang kulay, walang kaibigan, walang kaaway. At boboto po tayo ayon sa ebidensya. Ang nahimong pamahayag ni Senadora Aquino.